balikan nato ang Iglesia ni Cristo. Mingon sila, gitukod ug balik ni Felix Manalo ang iglesia nga gitukod ni Cristo. Tungod kay kuno kini nawala, nag-apostatize, nawala. Unsaon man pagkatinuod, unsaon nato pagtuo ni ana nga si Cristo mismo nag-ingon sa Mateo 16:19, bisan pa ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog niini. So baka kun ba si Cristo kay moingon mo nga nawala ang iyang iglesia nga gitukod? Nga dugang ba niya na ingon si Cristo, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao kanay iyang gisulat diya sa Mateo 28:20. So ang matod nga iglesia nga gitukod ni Cristo ni atong first century dito sa Jerusalem, iya kanang giubanan hangtod karon kay wala pa man matapos ang kalibutan. Nan, kung moingon ka nga giubanan ni Kristo ang iglesia ni Kristo, ang iglesia ang INC. Unsa man pag-uban ni Kristo sa first century nga ang INC tunga 1940 naman. Pwede di ka muuban nga wala pa di ang muubanan. Nya ang kaning Sabadista 1863. Ingon si Kristo, ako magauban kaniyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pwede din niya ubanan ang ISDA nga dito na sa 1863 nagtunga nga si Kristo nag-uban sugod pa man atong unang siglo. Pwede din ka uban nga ang ibon ubanan wala pa diha pa matao. Pwede din ubanan dako kayong bakat. So kung kita mga Katoliko di ta magtuon pastilan pagkaluoy luoy kaayo ang atong simbahan nga gitukod ni Kristo. Luoy ka ang atong mga anak, ang atong mga apo. Kung dili nato sila katuduan unsa gyud ang tinuod. So mao kana hinungdan nga kaming mga safety kanunay gyud ning kamot nga unta kining atong mga kaigsunan nga mga Katoliko magtuon unta mo, maminaw mo, dili lang mo magpadala sa kanang basahan na mo Exodus 2:20 mali makuha na lang kay Diyos kuno dako kayo nga binuang. So dili sa Epeso 5:23 unsay giingon ni Kristo, ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan ug si Kristo mismo ba ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas ug si Kristo mismo ang mangluluwa sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So sa ato pa kung gusto tag kaluwasan adto kita magpasakop sa simbahan ni Kristo. Dili ta magpasakop niya itong nagpatuo nga ang ilang simbahan mo tinuod tungod kay ang ilang doktrina naa sa Biblia. Pero ang tinuod, piki di ay tungod kay tao ra ang nagduko dili si Kristo. Dinhi sa kung atong tanaw ang Biblia ug ang history wala na sila magkasumpaki. Kaya sa history nakingon nga dinhi sa Book of Knowledge Encyclopedia Volume 16 page 287 muni ato mabasa, the Roman Catholic Church, the history of Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. The church described to be the society that Jesus founded, which revitalized by the Spirit of the God to a structure which He established. The history of Catholic Church traces the distance of the society from its beginning until now. So, diri sa buhat 1:3-15 mosad niya itong mabasa. Misulod sila sa Jerusalem o misaka sa lawak sa itaas nga ilang abutan usa ka adlaw niya na samtang nagtigom ang 120 ka mga magtotoo. So klaro kayo ang history ug ang Biblia wala magkasumbaki. Sa buhat 2:1-4 mo ni atong mabasa. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin og milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman unya nakakita sila daw dila nga kalayo nga
nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og nagsultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. Ang matod nga iglesia aduna kini teaching authority. Mateo 16:19, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dinhi dito sa langit. So, sa Mateo 28:19, og tudoy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kanino. Pinundumi ako mag-uban kanino sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Do ito ako yung ganina nga ang matod nga iglesia gibanan ni Kristo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Salmo 94:14 mao kini nga atong mabasa, dili biyaan sa Ginoo ang iyang katawhan, dili niya pasagdan ang mga iya. Ang matod nga iglesia adunay upat ka timaan. Ato karon tun ang tagsa-tagsa ang upat ka timaan. Una, usa o panagiusa. Kini nagpasabot nga si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia diya sa Mateo 16:18. Dili daghan og niining maong iglesia ana ang panaghiusa. Og karon muanha ako kaninyo. Si Jesus nagampo. Gingon siya, og karon muanha ako kaninyo. Dili na ako maglangan dinhi, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi. Balangamhan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ako usa lamang. Sumunay unang timan muna atong mabasa sa Juan 17:11. Nalakip nini mga sumusunod kayo usahan sa pagtuo nga ang tanang mga sakop nagtuo sa managsang mga pagtulunan nga may usa lamang kalawas, usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom, may usa lamang ka Ginoo. Mao na atong mabasa sa Efeso 4:7. So usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Meaning, usa lang gyud ka simbahan, usa lang gid dapat ang atong pasakupan. Kayo usahan sa pagdumala, ang tanan magkahiusa sa pagpailawom sa makita sa Pangulo nga gibilin ni Kristo. Mahimo silang usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Juan 10:16. So ang matod nga iglesia, kung nato yung tanawon ang Biblia nga gitukod ang gimong Pangulo sa atong Ginoong Hesus mao si San Pedro. Diya sa Juan 21:15 ngadto 17, gipangutana ni Ginoong Jesucristo si Pedro, dili lang sa makusa makaduha kundi sa makatulog gayud. Ipangutana ni Ginoong Jesucristo si Pedro, Simeon Pedro, gigugma mo ba ako? Mitubag si Pedro sa makatulog, oo Ginoo, gigugma ko ikaw. O gingnan siya ni Ginoong Jesucristo, at timana ang akong mga karnero. Ang mga karnero nagipasabot dili literal nga karnero, kaya wala man mamuhi karnero si Kristo. Ang karnero ngayon ipasabot diha ang katawhan nga maong ang iyang mga sumusunod, mao ang mga Kristiyanos nga nagatuo ni Kristo, mao kita nga gitawag ng mga Kristiyanos. So pagkamatay ni Pedro, kinamatay man si Pedro, adunay nakapuli niya. So unsa man karon nga simbahan nga nagpatuo nga sila tinuod nga makakunig sila dito ni San Pedro, nga kung atong subayon walay gilain makakunig ni San Pedro kundi ang Iglesia Katolika lamang. Kayo saan sa pagsimba ang tanan magkayusa sa usa ka paagi, pagsimba pinaagi sa usa lamang ka sakripisyo. Kay may usa lamang kapan o bisan daghan kita usa lamang kita kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. 1 Corinto 10:17.
Ang Iglesia Katolika nagubot sa kahiusa diya sa pagtuo pinaagi sa kredo sa iyang katisismo. Kahiusa sa pagdumala pinaagi sa iyang sa iyang mga kaobispuhan o sa Santo Papa. Kahiusa sa pagsimba pinaagi sa iyang liturhiya. Diin aniya ang pagbasa sa Biblia, ang pagsaulog sa sakramento o sa santos nga misa. So ang Katoliko adunay uniform nga pagbasa sa liturhiya. Kung nagmisa karon diri sa katedral sa bisan unsang orasa ug sa tibuok kalibutan maura pud kana ang liturhiya nga gibasa karong adlaw. Ikaduha nga timaan sa matuod nga iglesia mao ang pagkabalaan. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang harianong pari ug ang balaang nasod. 1 Pedro 2:9. Ang iglesia balaan gumikan ini sa mga katarungan. Si Kristo nga iyang magtutukod balaan o dinugdan sa pagkabalaan. Kung balaan ang unang tipik sa pan na gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibukan ini. O kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Roma 11:16. Ang iglesia nagtudlo og balaan nga mga pagtulunan. Si Jesus ni mando, tuduy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gitudo kaninyo. Munang iyang gisulti sa Mateo 28:20. Ang iglesia nagubot sa kaymanan sa pagkabalaan nga mao ang sakramento nga gitukod ni Kristo. Isipa kami nga mga sulubon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. 1 Corinto 4:11. Ang iglesia mamungag mga santos o gipili kamo aron manlakaw og mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Juan 15:16. Ang iglesia Katolika nakapadangat na sa daghan niyang mga sakop gikan sa nagkalain-lain kahimtang sa kinabuhi o sa matang sa panahon ngadto sa pagkasantos nga mao mga tao nga naila sa kabalaan sa ilang kinabuhi o gipamatudan sa Dios pinaagi sa mga milagro busa gituboy ngadto sa kadungganan sa altar o sa dili maihap nga mga sakop nato ana karon sa langit. Apan wala usab kini magpasabot na kumo kay huli tanan nga mga sakop sa matud nga iglesia o sa iglesia Katolika pulos na sila mga balaan. Tungod kay ang gingharian sa langit sama usab sa kabaling nga gitaktak dito sa lanaw nga makakuha sa nagkalain-laing matang sa isda. Dunay isda nga maayo, dunay isda nga dili maayo, dunay isda nga makahilo pagani. So wala isa likway sa Santa Iglesia ang masalaypon niyang mga sakop tungod kay ang iyang misyon sama man sa misyon ni Jesucristo. Wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala aron sila maghinursol. Mateo 9:13. Ikatulo nga timaan sa matod ng iglesia mao ang pagkakatolika kon makailabon. Si Jesus ningon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himoa silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ug tudoy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o ginundumi. Ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:19 ngadto sa 20. Dinhi masabot nato nga ang pagkakatolika sa matud nga iglesia, Katolika sa dapit, panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Katolika sa pagtulunan, tudoy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Katolika sa panahon, ako maguban kaninyo kanunay sa hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang pagkakatolika sa matud nga iglesia dili absoluto tungod kay duna may mga tao nga musalikway sa kamaturan. Kay wala man nila dawata o giguba ang kamaturan nga muntay makaluwas kanila. 2 Tesalonica 2:10. So dunay mga tao nga nabunyagan Katoliko pero tungod lagi kinabasahan sa Exodus 20 sa mga piki nga sikta, so nibalhin sumon hindi ingon diri nga
ang dunay mga sakop sa iglesia nga namalhin tungod kay wala man nila dawata ang o higuba ang kamatuoran. Ikaw pat nga timaan sa matud nga iglesia mao ang iyang pagkaapostolika. Kini nagbasabot nga ang matud nga iglesia adunay walay bugto nga tutay sa iyang mga pangulo nga nagigan sa mga apostolis. Ang mga apostolis gihimo ni Kristo nga mga pangulo sa iyang iglesia. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostolis. Efeso 2:20. Ug sila gi suluban ni Hesus sa gahom sa pagtudo sa o pagdumala o pagbalaan. Ingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab magpadala kaninyo. Juan 20:21. Busa ang mga apostoles nga gipadala ni Kristo nang lakaw ngadto sa lain-lain dapit, dili ingon nga mga tawo nga walay kadugtungan sa usag-usa kun dili ubos kanunay ni Pedro isip labong pangulo. Si Don ang silmo mingon. Diin gani atua si Pedro nagdumala pinagi sa iyang mga sumusunod nga mao ang mga Santo Papa. Atua dito ang iglesia. Nga gipasabot ani ang Iglesia Katolika. O katong kagahuman sa pagtudo o pagdumala o pagbalaan gipasa sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod nga mao ang mga kaobispuhan. Nagpili sila og mga pangulo sa matag simbahan o uban sa mga pag-ampo o pagpuasa ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo sa ilang gisaligan. Buhat 14:23. Dinhi ato makita nga ang misunod puli ni atong naguna kanila. Ang Iglesia Katolika dunay walay bugto nga kasaysayan na mapatras nato ngadto sa mga panahon sa mga apostoles, gipamatud-an sa mga standard references. Usa kini kadili malalis na tinuod nga ang bugtong iglesia nga makasubay sa iyang kasaysayan ngadto sa panahon sa mga apostoles mao lamang ang Iglesia Katolika. Kini ato mabasa sa Encyclopedia Microbritannica Volume 8 page 664. Busa kini dili malalis nga kamaturan nga ang mga apostoles mao gayod ang unang mga Kristiyano nga Katoliko, ang mga unang pangulo sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Jesucristo ug walay usa nga protestante nga makatudo nga dunay apostoles nga makakunik sa ilang mga leader sa karong panahon. Tataw kayo na ang Catholic Church mao gayod ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Hayag pa sa siga sa adlaw sa utong tutok, dili tungod kay mabasa sa Biblia word for word ang iyang pangalan. Dili na ko tutob, hinaod na doon na kamoy na tunan na napagtulunan sa timang akong gipamahayag karong hapuna. Daghang kayong salamat. Okay, salamat Brother Felix Bagutsay sa imong pagpatinaw sa pagpaila sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaya di man ginanalis igsoon na diya sa Mateo 16:18 duha ka tawo ang nag-istorya, si Kristo ra o si San Pedro. Wa dito si Eli Soriano samutang wa dito si Felix Manalo, wa sa dito si Elena Poti, si Ellen Goldwhite ang nagtukod sa 70 Adventist. Wala sa dito si Felix Manalo ang nagtukod sa Iglesia ni Cristo diri sa Pilipinas. Kinsay na si Pedro ra o si Ginoong Hesus. Unsay gingon ni Ginoong Hesus? Kanimo Pedro, ihatag ko ang gingharian o ang mga yawi sa kingharian sa langit. Wakit ningon dito nga duplikite o niya ang mga pastor, wala duplikite. Diya lang kang Kristo ihatag ang mga yawi sa kingharian sa langit. Wa duplikite ng mga mini. Manang ay mo pailad sa mga mini igsoon. Kaya ang simbahan dunay mga timaan. Gani kung atong tutukan kina Mateo 16:18, bisan kana na lang nga mingon sa Ginoong Jesucristo nga ibabaw ni bato tukuron ko
ang akong iglesia, ang akong simbahan, o bisan ang kamatayon, dili makapuntok nini, kay ako mag-uban nini kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nganong gisgutan ang kamatayon, igsoon ko higala, kay si Kristo Dios man, o ang Dios na sayod man, ngang tao mamatay. Pero pasalig na Ginoo Hesus Kristo, igsoon ko higala, nga bisan mamatay ka Pedro, kining simbahan na, dili maguba, dili mahanaw, magpapiling mulawig nga naman, ako mag-uban ni kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Namatay man si Pedro kinsa ni Poli, nahanaw bang simbahan? Wa. Kinsa ni Poli? Si Linus. Human namatay si Linus, kinsa ni Poli? Si Anacletus. Human Anacletus, kinsa ni Poli? Si Clemente, si Baristos, si Filisporo, o hangtod kang Juan Paulo II. Way bugto nga kutay sa mga Santo Papa. Timailan ka na nga kining simbahan na mo ning gibarugan ni Kristo, mo niyang gitukod ngayang gibanan o di gyud mahanaw bisan sa kamatayon. Aman na si Piso 2:20 nga dipasukad kamo sa mga apostolis. Human namatay si Juan Paulo II, kinsa ni Poli? Si Benedict XVI, si Joseph Ratzinger. Yan ipuhuay siya kay kapoy na iyang lawas, doon na siya balakian, nagsakit siya. Kinsa ni Poli? Si Pope Francis con George Mario Bergoglio. Namatay man atong giaging semana, wa pata nakapili. Doon na natay 266 ka mga Santo Papa nga nagpuli-puli pagda nini simbahan nga naman pasalig ni Kristo nga di gini maguba. Kung doon na gani simbahan nga maputo mo nang gitawag og sulpot, pagputos kilat ning tungha. Nga naman, naa may freedom ang matagusa. Basa sa Biblia, kumagpasa tukod. Di lang natungalan para di masuko. Ipasa ni Felix Manalo ang Roma 16:16, pag gumustahay ka mo, sinigsoon nga alok, nangumusta ka niyo ang mga iglesia ni Kristo. Gitukod din yung iglesia ni Kristo. Kanusta? Yatong July 27, 1914, dito sa Punta Ana, Maynila. Unya mao din yung tinuod nga iglesia ni Kristo. Nga gitukod naman na ni Felix Manalo. Unya kining iglesia ni Kristo nga natao din sa Pilipinas, dili mo tuo nga si Kristo Dios. Unya si Felix Manalo kuno anghel. Unya ang anghel labaw man jutay kay sa tao. So kung makuyog si Kristo ka nga si Felix Manalo, may nga Felix Manalo, bata-bata nga naman, labaw man anghel kay sa tao. Mo na dakong diferensya. Kung ang imong simbahan nga gipasakopan, tao ray nagtukod. Nga naman, di ginamakaluwas. Naaman na Salmo 121, Salmo 127, tuling 1, kawa nga kahagos sa katao, pagtukod siya balay, kay ang Diyos, dili mo puyo diha. Yung sa maning balay sa Diyos, unang Timoteo 3:15, ang balay sa Diyos, mawang simbahan, ang haligi, o sukaranan sa kamaturan. Amen. Muna igsoon ko higala, importante kayo, nga imong susihon, ang imong simbahan, kung disagikan, kinsa nagtukod, kanus ang nagtukod, asa dapit natukod. O di lang yapon natunganlan, aron di masuko, ang mga saksi niyo ba, nga gimugna gitukod ni Charles Taze Russell, ngatong 1863. Asa dapit dito sa First Board sa Pennsylvania. Kinsa nagtukod? Si Charles Taze Russell. Unsay gibasa? Ha? Buhat, Exodo 43:6. Apang lakaw kamo kay kamo ang akong mga saksi. So gitukod po niya ang saksi niyo ba? O perting daghana pa ang nagtukod o ilahang simbahan. Sila rin nagtukod, giwali nila ang ngalan ni Kristo, apan kitapos sa 10%. Nagwali sila Jesus, apan kitapos sa pesos. Nga naman, tinaw kay Soon, kanang nagasulat sa unang Korinto 11:4, nga doon ay nagwali og laing Jesus. Kinsang Jesus ilang giwali? Katong Jesus nga wa diha ang iyang inahan, kay tinuod nga Jesus kada adlaw bisag asa kuyog ang iyang simbahan. Muna mga safety magwalis plaza nga ang iyang inahan aron pagpaila nga kining simbahan na mao ning gitukod ni Kristo dinis kalibutan niadtong unang siglo. So dito maglangan, hapit na ang atong oras. Tune in mo sa Marian on Radio 91.9 FM kay mag-live to niya alas 4. So mag-live ta niya, doon natin panghatag ng mga transistor radio. So text na mo niya sa ato ang numero
775525 aron makaangkon mo sa ato ang mga papremyo. Kung naminaw mo na atong gagin Domingo, siguro ko nga maka-answer mo. Pero kuha mo maminaw, mag-versikulo taghap lang mo, kapitulo bana-bana, versikulo huna-huna. So dito maglangan, tawag tayo sa sunod ng magtitima atong tawagong si Brother Darwin de Villagracia Mabag sa iyang tima ang mahitungod sa mga larawan o mga rebulto. Ganadong. Salamat kayo sa magtigong tigpaila. Salamat